A day in the life sa usa ka bana nga nangasawag nars kay nagdahong nga mga kalikawa sa kalisud. Hello! Laing adlaw laing video na sad. Live update at rin napita sa usa ka bana nga nangamuhan sa Jamaica. Ug mao po niya akong POV diri no sa laing side sa kalibutan ug unta inyong masaksihan ug naginaw ko nga kining video mahimo ninyong kalingawan. Aya din mo lalo ato mga gipanghisgutan. Gusto lang kong magpasalamat sa tanan. 80,000 na tabayet. Maong salamat sa inyong makanunayong suporta. I love you. Arantaasan na kayo sa akong mga gipangyaw-yaw. Wala pa intaw na ako na pailaila kung unsa akong mga gipangloto. Bayet, panabangi. Mauna na niya atong the last defense atong lechon bayet. Agkatu, paning Christmas party, panabangi. Kung wala man na napanos bayet, birahe. Maayo ra po rin tawon ako nabantayan kay murag mag-araw ng mga puso na lang man. Unya sa Pasko na lang yapon tay mga nakaraan. Buga na sang bahaw, mga kao na sa tang mga lechon paksiw ani yet. Arang timinga kayo sa itong mga movements no. Kay mo pa'y pagluto, nangabot naman dayon niya ako mga customs. Kumpiyansa na mga customs mo yet, senador po biyanag mga bahaw, panabangi. Along kuminsahin ninyo, no? Katong mga napay nakaraan nga nasa inyong freezer, lutuan na yung taon ninyo na labaw na tong spaghetti nga yung ipatuskig, panabangi. Sumaw tong unang kagat. Kalame! Og sumaw to wala na ilangay pag-ibanatan din, oy. Wow, wow, wow! Sumaw to sa paglipas ng gabi, gitumara na lang po na ako og choco bomb. Naunsa naman ang pagkahigupa bayet? Sumaw tong before ta mag sleeping beauty. Nangandam na lang po tayo ko daan og panis sa kandeng. Aron pagka morning, nara po tayo machicharon. Na magugumission bayet. Ako lagi ni panglutoon ni mga stock sa freezer namo. Kay mura ka ng dugaya naman gud kayo ani, natanggong agi ani tago-tago, bayuta ka. Mao na gyud ni pakapaka na sa tong babali ugma. Sumaw tong paglipas ng araw, ako na lang po tayong gisugdan og katag-katag ni mga panit sa kandeng. Kay mura katulo na gyud ni akong laway bayet. Kanahuna sa mga sound effects na nag-inggit nimo sa chicharon. Ang teknik ni ana, no, aron mo tagub-kub yun siya. Imo na napatuskigon sa oven, ganang mura na yun siya bato ba? Kay dira man nakasalalay, aron ma-perfect ni mo yung chicharon. Inaghaon sa pa'y pabugnaw, aw, dili na dayon na lang ngayon, iluno na dayon ni mo na. Kay aron pagbukad ana, mahaon na dayon ni mo na, sabay andam sa suka, aron ang simod na dayon ni mo magpakapaka. Pero ayaw biya intaon mo palabi ani ha, aron sa high blood malikay ta. Okay ra kayo ni siya basta inaghamal na gani, ginagmayra. Dahil pagkahuman og hamal o piti-piti sa tong ngabil, ninangyaw na lang ko dayon kay na ako'y job order gikan sa akong amo bayet. Limpyuan lagi na ako og i-disinfect ang sikyanan. Kay kabalo na mo, we're counting days na in taon. Kay ponpohon in God's grace, moabot na atong bagong custom. Wala magod mi vacuum sa among bukid, maong diri na lang in taon ko gagwanta, ning hulog piso, panabangi. Dayon kanusa man in taon ni mawala ning katugnaw diring dapita. Pwede magsnow niya murag aircon ra ang katugnaw. Murag dili naman ni maayo ni. Na panuhuto na sa kanay mong style bayet. Sakit sa kalawasan dala utot-utot, panabangi. Bitaw panahon namang good food limpyuan ning sakyanan kay murag in taon wala na pud ko kasabot ani sa kahugaw. Basta na yung mga bagtos matig yun na kalang rakas. Pag human ka dali-dali na lang po ko yung taon ko upang hipos. Kinapa ko'y happy town ba? Yan, ni-request ako mga custom og ice. Kinalagi sila plano maghimo og Starbucks. Wow. Basta mga custom na gali ang mudiman, magkarakara na lang yung tani ugahat. Mao nang inyong yeyets, permanente in taon ang banat. Kay kabalo na mo, ang akong amo in taon, ang babaani kasi girag ratatat. Wala ra bagay undang, basta makasugo nagpakapaka. Motong wala na lang po ko gadugay-dugay no, kay gadali-dali na lang po ko kay wala pa in taon ko na human na akong mga trabahoon, panabangi. Medyo dali-dali ay mo mga lihok yes, basin di yun niya ka masilduan na imong kalakiha. Mo nang pagkaabot na ako ni diretso na lang po ko panangtang sa mga abog-abog o pang disinfect para mawala na lang po maski kinamugulangan lang nga abog, panabangi. Ang kinamanghuran og mga ginikanan dayan ang mga abuga de yes, wari apel. Gataw na lang po ko card set sa infant no. Kaya ang balaod diri bayad kay dili mo buhian sa ospital ug wala mo'y card set. Mo nang isa po ni sa among giandam. Mao gyud diri ilaha basta bahay na galis sa safety pagka-istriktuhan na lang yon. Ug mao po na ako pinakaganahan nila diring dapita yes. Wow. Naabot ng kita sa final event kung saan naghihimo kami ng Starbucks. Sweet uganan kayo inyong yeyits ani no. Kay bartender man yung yeyits sa una. Time sa yes, barista na tingin mo kape, paila ra magkagpalahubog. Piki rin ang kuter. Kanang tubangan ay may lugitlog. Kaanad ako mukutawa na.
Ug kutaw la hisgutan yet, kailangan na ka mag-ana kay puhon gatas na imong kutawon. Kailangan din nato ni timbangon no para makuha gyud nato kung unsa gyud kaparehas ang lasa sa Starbucks. Mura, gid biya kag kuri ka na yets. Nakakita mo gyud mo atong gamay nga pangkutaw no? Mo to'y pangmalakasan nga gitawag nga tornado mixer. Kabantay kay nagkutaw nimo na hipo-hipo sa tunga. Dira na gikuha ang ngalan nana. Bitaw kung kinsa man ganito gusto mo balit, ang link nasa konsumisyon. Ay, ang link nasa police station. Bitaw nakita ra din sa akong mga bag. Tusog ni hangyo sila nga pwede ba daw maghimo. Timing ra pod kayo, nara pod may mga ingredients mong matik himuan dayon. Ug nara mo ibap, condensed nido ug tabliya. Pwede na mo makahimuan eh. Kaning sunod na po na kong himuon, pinamatcha na po ni Ugatig. Bali ang tawag gani kay matcha with choco mocho. Pwede na ginihimo nung negosyo sa tuwa ba? Gamay twist ray paaway ani, legit na pud kayong pagkalamiya. Dayon pwede na pag yun mo dili mo atog Starbucks. Search na mo sa YouTube. Sunon na dayon ninyo, sulbad na. Makahimo pag yun mo kung sa kadaghan na inyong gusto. Taman sa maglain niyong tiyan, panabangi. Naabot ra gyud ta sa last part no, murag uhaw na kaayo. May na nila higop-higop yet, ikaw ani wa pa. Mao nang daliunan nato ni araw ng tilawag ni Yeyets, mahuwasan na. Nagpanilap na yung taon ko, ganihara, panabangi. Mao na yun niya akong giingon, itsura pa lang, lami na kaayo. So mao nang wala na ilangay pagitilawan na lang dayon og magdungan tatanan og siyagat kalame. So mao ra to among ganap pagpalihog ko gampo-gamping out. Og syempre ayaw in taon mo kalimot og follow og share. Mwah!